Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kung Clenro nakakumpiska og halos 300 ka mga tarpaulin nga iya sa mga kandidato nga gipang paskil o gipamilit sa mga punuan sa kahoy sa syudad. Busa buhatan, padanan og sulat ang maong mga kandidato sa ilang kalapasan. Ani ang report. Sa nagpadayong Oplan Backlash nga ginahimo sa mga personahe sa City Environment and Natural Resources Office kung Clenro, miabot ngadto sa 290 ka mga tarpaulin kung campaign materials ang ilang natanggal. Ang mga gipangtanggal nga tarpaulins giingong nakapaskil sa mga punuan sa kahoy sa nagkaniyang barangay sa syudad. Butang nga dakong kalapasan subay sa ordinansa sa syudad. Dugang sa Clenro sa 290 ka mga tarpaulin, 261 niini ang gipanag-iyahan sa mga kandidato. Actually, amo silang gisulatan kung wala ba sila nganong dili sila namo ipinaltihan at aron maka-explain sa sila. Due process. Sagad sa mga nagpaskil kuno sa mga punuan, mga political tarpaulins gikan sa mga lokal nga aspirants, ana sa pipila sa mga national candidates. Actually, ang purpose gid ana aron nga ang atong mga kahoy dili siya masamdan kay kung imo lang lansangan dako gid ang tendency nga naay mo sulod nga mga viruses nga makadaot makapatay sa atong mga kahoy. Karon magpadayon kuno ang mga operasyon sa Clenro batok sa mga malapason sa mong ordinansa. Ang amo lang yung hangyo labi na kini mga local politicians ayaw mo og supak sa ordinansa kay kini balaod man unya kung gusto ninyo panglansangan ng mga kahoy i-amend ninyo ang maong ordinansa. Cyril Chavez, One Mindanao.